Ang mga panangnaalang sa Pilipinas sa 2026, naglangkob sa mga pagbago sa ekonomiya, mga risgo sa kalikupan, ug mga uso sa kultura, samtang ang nasod mosulod sa usa ka panahon sa kasarangan nga pagbangon human sa lain-laing mga kakurat sa 2025 when panglantaw sa ekonomiya. Ang ekonomiya sa Pilipinas gilauman nga magpakita og kasarangan nga pagbangon sa 2026. Bisan kung ang mga target sa pagtubog usab paubos tungod sa mga hagit sa kalibutan ug lokal. Pagtubo sa GDP, gipaubos sa gobyerno ang target sa pagtubo sa 2026 ngadto sa 5% 6%. Ug mga international nga institusyon sama sa IMF 5.6% aside na represent. World Bank 5.4%, UGADB 5.8%. Kasagaran na hiuyon nining mas kasarangan nga mga proyeksyon. Inflasyon ug interes nga mga rate. Ang inflasyon gibana-bana nga mosaka ngadto sa 2.8%, 3.3% sa 2026. Pangguna tungod sa ubos nga base effects gikan sa 2025 ang Bangko Sentral ng Pilipinas BSP gilauman nga magpadayon sa usa ka easing cycle nga adunay potensyal nga cumulative interest rate. Cuts nga hangtod sa 50 basis points nga nagtumong sa usa ka reverse repurchase rate nga 4,000% sa katapusan sa tuig. Panarbaho ang International Labour Organization, ILO, nagtagna nga ang unemployment rate magpadayon sa pagubos hangtod sa 2026. Tuig, klima ug kalikopan, temperatura ug ulan. Ang mga eksperto sa panahon nagpasidaan sa usa ka mubo huyang nga La Niña nga mahimong magpadayon hangtod sa sayong bahin sa 2026 nga magdala og mas bugnaw kaysa naandan nga temperatura. Posibleng moabot sa 7-9 sa pipila ka mga lugar ug labaw sa normal nga ulan labi na sa silangang mga bahin. Mga kalamidad sa kinaiyahan. Ang pag-asa nagtagna og hangtod sa 17 ka bagyo hangtod sa Enero 2026. Ang ubang mga panagna sa astrolohiya nagpasiugda sa usa ka critical nga bintana alang sa dagkong kalihokan sa seismic mga linog tali sa Abril ug Agosto 2060. Tren mga uso sa politika ug sosyal. Klima sa politika ang 2026 nagtimaan sa ikaupat nga tuig sa termino ni Presidente Bongbong Marcos. Ang mga tigpanid ug mga analista sa politika nagtagna ug mas gubot nga tuig nga gimarkahan sa padayon nga mga panawagan alang sa transparency ug accountability pagkahuman sa flood control scandal sa 2025 ug mga isyu sa corruption. Gusto sa konsumidor ang pagsaka sa super fandom nga giinspirar sa internasyonal nga mga modelo sa K-pop, gilauman nga maghulma sa lokal nga kalingawan ug talanawon sa pagpamaligya. Teknolohiya, ang industriya sa auto sa Pilipinas, gilauman nga makakita og hinungdanon nga mga bagong modelo nga miabot og mga update sa teknolohiya sa tibuok tuig. Pues mga panagna sa kultura ug mistiko, tuig sa kabayo nga kalayo, sa astrolohiya sa China, ang 2026 mao ang tuig sa kabayo nga kalayo, sugod sa Pebrero 17, 2026. Guwa mga eksperto sama ni Master Hans, guwa nagsugyot nga kini usa ka tuig alang sa may sugon nga personal nga pagtubo, bisan kung nagtambag sila nga magamping sa pagdumala sa bahandi. Swerteng mga zodiac sign, ang mga sign sama sa Leo, Cancer, Sagittarius, Capricorn, ug Aquarius gitagna nga makasinati og partikular nga swerte. O mga kalampusan karong tuiga,